Nakasuyok, di mahimutang. Liyo sa sibudok, dito daw siya mag-atang. Mura o Batman, eh di makitaan. Nyo, ngulong na mo ka diri. Ito kag nalipag sa storyan mga Jonel. Lagot mo gusto na ito, kaya ako taro kalibang. Ay mo pang gipo sa YouTube. Nauaw na lang ko. Sa mga chicks yung mga naibog na ko, kaya mag-upload sa YouTube. Di, kabuaram to na ako good. Ako sa sangin lang ni mo nga, huwag to na ko tuyo ah. Di masad ako itong nag-ingon, Junel good. Nakoy, bago ibalita ni mo. Diba hili kay kasta nagkuhan, hili kay kag mga kanta. Nakoy daghan kay gipan-download. Ako siya pa'y tao na. Nato sa akong memory. Kaysa. Kani nga memory, daghan kay ko gipan-download ani. Mga nindot nga kanta, naasay mga nindot pud nga video. Kanang mga ganahan ako. Ha? Tarong de? Naadi ako mga paborito nga kanta. Oh, naadri ang mga paborito nimong kanta. Di ato testingan si mong cellphone bi. Ato insert. Ah. Asa mo itong memory? Ate, natagak noon. Katong bate, dagang nga to. Di nung tugikan, batay nga. Kaya tulog ito nga diri. Muna mo siya alien. Kung alien to. Asa mo yung spaceship? Kanay mo na yung spaceship. Ay si babugal ya. Dako pa eksana kung buhanga ka. Ate, asa to dapitan nyo? Ano dapit na lagpot day? Lang. Ate, siyang nga to. Dagkan bigit itong mga nindot ipan-download na ko. Para ang totoo ay baligya ng tukar. Larong yata yung paagis bata nun. Asa rin gibutang oy? Ambot lawa ko mo, ikiga. Rong bata nga nikat dagan. Asa rin gibutang ba? Kasi kay baho ka, asa rin gibutang nga. Boy, pangita agad ay. Ate, sure juga nyo kakakita nyo. Bukit to eh. Larong yata eh. Nangil mga nawa na ako. Dali, bahala diray. Bahala plus agi. Laro, downloadan tan ako siya para ya. Amaw, yung wag tang. Meanwhile. Why sirado? No! Why sirado? Hoy, naani mo sa? Ate, gini bata ay. Kinasangit. Anak ko memory card, nakita na ko. Tanya guys, Jun Pilbin Songit, bugo, guloy gid siya. Ultimo, nasa dapit ras niya, wagi siya kita. Lingay kay gugid bisan sound. Nanagin ako ta. Hoy, naani mo ko memory sa. Ang bilan nyo, ate, naani mo sa tayo ng yata eh. Sing na nung, do mo na ako. Parang diray. Lagi na ko loy. Hoy, ano kay? Relax na ka. Relax. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit pa ko sa inyong paningin. Dami mo, hey! Hey! Dami mo alam, dami mo, hey! Hey! Dami mo alam, dami mo, hey! Hey! Dami mo alam, dami mo alam, dami. A few moments later. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag ka magpakahibang, dapat ay tawa lang. Ang problema sa babae, dapat dininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Later. Sabi ko naman sa'yo, lahat siya nagluloko. Pagkatapos kang pakinabangan, biglang lalayo. Kakanta oy. Kaya wag nang uulit pa. Siya iyam ni. Kaya wag nang Iyam mo nagikanta. uulit Hoy, pa. nga na yung magikanta ang kwan. Imo magipagkanta ang nas kwan, memory card. Ano man eh, boss?
Adis man body, bibili ka na. Di na ko ga... Ano ka? Ano lagi ni boss? Atay. Ano man? Natuna ka memory card. Tanang kanta ako makanta. Ang NAS memory card. Ang mga kanta nga NAS memory card, imong kantahon? Oo, ako makanta ng ano ni. Amo, da, imo bitang tuyuan, bitang lamoy-lamoy ko memory card bitaw. Imo bitang tuyuan, kuha. Later, in the void. Nakasuyok, di mahimutan. Tuyo sa simbahan, digto daw siya mag-atang. Kay, abot sa sunod. Mura kag Batman, kay nabuang na ka. Magka na lang kag kanta, hasta mga tukar sa kong memory imong gipang kanta, nayabag na ka, nayabag. Much later. Di ko mo tuyiway hapin. Kay masugsog ang akong tin. Di ko mo kat sa panty mong buslot. Kay makita ang itong mga sagbot. Pamilawan, igalawang katawan. Pamilato, kumundot ng ganito. Pamilatre, na. Tayo'y mag 8-8 8-8 8-8 mag 8-8 na. Mag 8-8 sa ilalim ng puting sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Much later. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang... Hoy, unsa? Hoy, Tapangi ko, boss, be. Para ako ni maluwang ni... ay sa. Ang mga kanta sa memory card, imong gikanta, kailangan imo ning maluwa. So, Okay. ari sa kake, banawag sa kog kauban ha. Ha, ara lang ka. Padayon lang sa kanta dira. Sa ilalim ng puting ilaw. Boy. Tabangi ko, baby. Oh, ano ka dira? Ang kauban diri ba kay sig kanta? Siyempre man mo. Ang kauban, iyang natun ang memory card. Nya mga kanta dito nga sulod sa memory card, iyang gihurot og kanta. Nakulbaan lagi ko bay ko. Basig maabot sa video ah. Naggamit itong mga skandal dito. Ha? Oh, sure. Nya, asa man siya karon? Tara. Nadri be, kani. Hello. Naunsa naman to ni siya. Tanawa na siya. Oh. Wala, giyog naman na siya. Wala. Patay. Oh my God. Much later. Tabangan na. Takloy kita mo kaubon. Hoy. Kano ka? Hoy, paminaw ra na. Kano ka? Hoy. Natunaw ka memory. Bay, tabangi ka ba, bay? Nanam, si skandal ni bay. Bali, bay. Ako pintas. Ano man na? Iluwan ang nagina. Okay, bay, usto na, bay. Ligawas na. Asa man? Agay, nasang lubot. Asa? Uy. Kaya, bay, mana, bay? Dito. Ate ba kinasta na? Wala na di mo ka na Yo, what's up guys? Bago ra gid mi nahuman sa mong video, so naabta namig ngit-ngit. Oh, dara mga artista. So, pado na mi manguli. Grabe ka puyag action, mahong tae. Bo tae dire. Da, tone pa memory. I love tone memory.
So naglakaw na namin padong sa pag-uli na mo. Nami dire dapit sa may katong gihimuan akong vlog. Katong go-kart nga, katong gimuan akong vlog dito sa YouTube katong go-kart. Mao ni kanina sa mong likod. Medyo kuan na kayo, lag na ang video kay ngit-ngit naman good. So, ikaw na bala. Ready to start. Nakasuyok, di mahimutang. Liyo sa sibudok, dito daw siya mag-attack. Videographer na ko. Play. Action. Oh, na-adri ang mga paborito ni mong kanta. Di ato testingan sa cellphone bi. Ato insert. Oh. Ika na mo video is. Guys, namin nakita diri no mga tao-tao diri sa labungan. Yawa na videohan niya kupang kamera. Ayo kon gi magubang kamera yung mahikapon. Tao-tao sa Yo, asa ka nyo? Nyo! Waka? Asa sa likod? Nyo! So, ano tool? Ano pagkawag sa kauban ko? Dapat ako na siya pa. Usya, dam din ito. Malangok ka na yun. Namle, liawas mga buntog ka na rin. Ang mga buntog, magtago-tago na o tim-tim magdupan. Nagkaroon buntog, mapakita na ka na rin. Kapadapat yung dress kilit, yung buntog na pakita. Agay! Nakita ko ulo ko yata eh. Action! Ato layo. Nasangit na. Wala ba igoy? Wala ba igoy no? Kana? Easy. Hey, what's up mga boss? So karon is mag-shoutout sa mga followers na ko ug mga subscribers. Nag-post ko sa Facebook nga kinsay gusto magpa-shoutout. So karon is daghan magig kay ning comment. Halos kuan dire 65 so ako ni shoutout tanan. Daghan din salamat sa nagtanaw sa video, ganihay nyo nakita. So una na ko i-shoutout is shoutout kay Joel Garbo, shoutout kay M. Rams Jan Mandate, Ornopia James, Junfel Villanueva, sangay na ko. Sean Salamangka, Ali Rose A. Cabrera, Ayan Dave Tiro, Dines, unsa kita pilido, kalimutos pilido ni Munis, Yashrin Love You, Jay Sinadhan, Rogelio Martinez, Dudin Andang, Rigi Lau Beethoven. Si Rigi ang pinaka-virgin sa tanang virgin, ingon siya, o siya daw ang pinaka-fresh pa sa air freshener. Grabe Rigi eh. Shout out ni Rigi. Ang twerk queen diri sa Lapu-Lapu. Shout out kay Joshua Apa, Jundi Patigdas, Gadwin Kadutdot, Ramos Bakuli, Shin A. Manzano, Jimmy Churchill, Jorex Galarde, Ken Alforque, Jan Greg Soronio, Jasper Cuyuca, Lester Nunez, Sam Hainar, Janly Cabalida, Izal Prado, Marlo Timar, Lee Ramonis, si Louis, Janly L. Digawan, Rizal Ibanez, Aaron Branzuela, Aaron Branzuela o Aaron Branzuela, LG Ugsang,
Nino Luis M. Garbo, Jordan, Asian Torres Baguio, Nins Open Vines, John Dinoy, Clint Loreto Española, Terdy Sanchez, Jackie as Jackson, bro, shoutout, Cyro Tampos Hilig, Charles Jan Huyad, Charles Jan Huyad or Charles Jan Huyad, Alisa Fernandez, Angeles Sanchez, Noel Ardines, og Lee, ako boss kami sa manghud nako, Lee Ryan Saron Torres, shoutout kay Lee Ryan Torres, og iyang kuya nga si Noel Ardines, Jake Embong Kitler, Yuan Amber, Jihan Teves, Ray Marti Camiging, Jandrel Albasin Buniel, Andre Simon L. Dolino, Neil Naija, shoutout sa kung pagmangkon, Janil Perez as Neil Naija, John Mark Capute, Kim Clyde Manatad, Richie Lozano, Roger Evera Ruiz, Eric Ibanez, Jipoy Castillo, Juvel De Los Santos, shoutout kay John Lloyd Tibon, kay Seren Valdez, Gerson Lee Piscador. So guys, pasensya na sa mga dili maapil, sa mga moapas og comment ani is kanita na akong gibasa, tanan gini nga mga ni comment until rapod ko to ba ning pag-record nako sa video. So pasensya kay tanan sa mga dili na ko maapil, sa mga moapas pag comment. So guys, daghang salamat sa nagtanaw sa akong video, and don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click ang subscribe ug ay kalimot ang notification bell sa kilid, i-click. So daghang salamat guys sa nagtanaw sa akong video. Bye bye. Uy, sakto yung ito.